iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Na, unay kitabang lumon ba daw? Kit mapanagaya magpasada. Kas kamulamapan agninungan iti kasar. Tapno ado ti aglugan, iti tricycle kaw. Siguradom laeng nga ado ti mapasada. Kaya da pagluganan kay, no nabanglokin na taraki a driver, tuya. Ay, naganglit ka, Enteng. Yeah. Ay, Apay asakti kita. asino pa'y kumati sa bali akitaag? Talaga mo't asikati na ang late. Dito yung ikaabay ko. Apay adi mo kita. Nay, apay nga yan ay ramraman akmanay. Inal daw ngagdigdig ko sakit din ti pabasulam anapangsit. Siyak di mga angot mawantay. Na, ay, naikamatan kwarog. Agdigos ka ngamin Iso ba ti bagbagakan ko na? Ngam dinakmut dingdinggan. Malami na kantay. Ay, agidadang ka akas kanyang kalmaw. Uy, nalami isin ti pagdigdigos ko. Malami na klata. Uray na idadang ti pagdigos ka, wantay. Na, Enteng, bagbaga ang manday to'y kaanakam. Kwarag. Inak man lagpasadan. Ay, tataba daw. Isardeng mo manday ta pa nagsagsagawi si umaw. Apay aya. Kanya ti pakasikuran. Naragsa ka nga rin. Sumagsagsagawi siya. Sapay dito abay ko ti pagsagsagawi si Juan. Ada pasaheros Ay, siyak ti nakapila Ay katasigam nga rudin Sapay kicks. Adaing, sa dino ti papanam. Ijay ili, manong. 50 ti plate ay no agmay-may saka. Ha? Nagninamatan? O di aglugan ka dita kwartam. Aglugan at langan iti sa bali. Sige, aglugan ka latan iti sa balay. Nay, apay nga, tayo madayo di pasaheros. Sapay balasang. Nanginang ka no ti singir ko 50. Ay, siyak man lang ti mangilugan. Mace! Aglugan ka, dito tricycle kaw! Ay na, ay! Mayat nga agpaisaw no agpabanglo ka nga agpasada ba daw? Adaw ti kwarta amayawid mo. Coins lang na kita na iyawat ko king ka. Tuyang. Kaya't mo asawan, at dapay kwarta kang ka. Ay, kat adupay At dapat dito na nakabulsa kanyak. Kitain. Aywan, mala, irwar mo nga rod amin na natabilangan. Ay, kataguray kamot Ay na, nagmayat nagpasada itatuyan. Nagadaw ti pasahiraw. Kwarog. Oy, kwarog. Aw, abay, kagawad. Itay ka pa'y anak ka pa ni imbidita sangwan ng titesinak. Apay, anya ti problema. Ay, dakkel ti problema, kagawad. Anya nga road. Awan ti mapaspasadaak. Di damot kaya ti aglugan na ti tricycle ka, Napay nga Di mo tan tricycle ni tata ba dong ti kaya da pagluganan. Apay nga ta. Bay ama, tayo ito nagpailiak, jay tricycle mo ti pagluganak. Sika ti mangitulod kanya. Pasensyakan ka ba dong? Ta jay tricycle ni Kwaro ti kayat ko apagluganan. Ay, saan nakagumura maray? Sige lang. Awan ka nung amin pasahiros na. Iso asyakon Ay, awan basol ko dita na maray. Masya nang ngamin kan kuana. Mawatak maray. Sige, ingkan. Aglugan kan, iti tricycle na. Tay nakapaingaw, urayay. Nasaya at adakan, Kwarog. Ibagkat mo, nagiti ginatang ko alakaw. Tagawid ta ni kabildatan. Nagadumot na kita ginatgatang mon kagawad. Mapunwa ti tricycle ka, Kat, plitsak mo't dagita kargak. Jak makabagkat. Asino ngay nga raw, timang bagkat. Di man kita kayo ti sabali di amang bagkat. Kaya't mo asawan, di mo bagkatan. Titungtungan ta, itulod ka laang. Sa nakaraman da kita nagado akargam. Anya lang mo't dagita kargak.
krispap kan kin dilaang mo. Uray, masadutang agbagkan. Simbang petan ni Kwarog, inteng. Kasi di kalman, nakalidliday matmanan. Dan sakit di problema, ti kaanak ka. Ingka man kasarita, tadamagam no anya ti parikot na. Wan man. Kwarog ka anak kan. Napayang Kyle. Apa yan, naliday ka? Ha? Kasi na, hindi ito lang mo tinapasadaa. Aw? 3-5 pisos. Kaya tala eh. Unang Kyle, ngawan mo't pasahiros ka. Apa yung awan? Nagano, tiagur already ta paradaan. Di damot kay taglugan iti tricycle ka. Kaya apa nga, teta kinatarakim. Kay kayat da pa yung pagluganan di kupit-kupit at tricycle ni tata ba daw? Tagtupay kaya kapagluganan dahil ta tricycle na. Tsaka kupit-kupit. Ay, makapaladingit ang Kyle. Ala, saan kan gagladingit ka anakan? Umadong to at ipasahiros po. Amo kuno apay nga awan mayat nga aglugan dita tricycle ni Kwarog maray. Nagngina ka nung amin ti singir na apasahay. Saan laaday ta? Sadot pay ngamin nga agibagkat iti karga. Aya, Aywan, naglaing pay nga agreklamaw. kano adapay is-istoryaan da. Asaan kano pa'y ngamin nga agdigdigaws. Asino ngay mat ngamin ti mayat nga aglugan dita tricycle na. Numadi mat gayam ti payud na. Imbag ni badung ko tanagbang lumaray. Tunggal mapan agpasada, agbangbanglaw. Ay nakaisputing pa'y Ay kat kita mat amaray. Amangan no adamat is putingan na. Kas ko maitian niya. Kasko maiti checks. Ay, wanan niya. Oso ti kasta ita, maray. Tata ba daw? Itulod na kami man. Nagbabarkada, Jilly. Manu kayaw. 5 kami. Ay, anda pa itulod ko abakit kilakay. Ijay kayaw, tricycle ni Kwarog ngaglugan. Saan nga kaya? Nabangsit mo. Nangkuday jay. Saan mo't una na bangsit ni Kwarog? Talakid din, tata ba daw? Itulod na kami. Napan nagitulod ni Tatam Abadaw, Kwaraw. Una na, katamuyaw. Puro babae ti kayat na nga itultulaw. Puro babae ko nam. Panagkunak. At da chicks ni tata ba daw? Ay, saus, makaungataksa. Ay, rumbang lang nga makaungot ka na. Talagang at da chicks ni tata ba daw? Isumot lagayam anak kabang banglaw numapan agpasada. Isuanas ka na mamam ti kinapod na. Chick boy itan ni tata ba daw? Agawid lang, tamakita na. Tuyang may lab, adakon, yuhuu! Nasaya at tandakan. Ay, sigurado ang maragsakan ka. Tado man ang tiyawat kuking ka na pasadak. Awan bibiyang ko no ado tinapasadaam. Ha? Agong ungot kan sa, may tuwid no. Agin kalain. Talaga makaungungata. Tapay, kanya tibasol kuking ka. At the chicks mo niya. What? Chicks nga ibagbagan, Mike. Iso malagayam akundi spotting ka. Konde pa bang loka. When atap no at dati umasidag kanyak apasahiraws. Teko nam kiday. Tapno adda umasidagkan ka at chicks. Ay, nabanbanugak to yan. Iso adinak man ungtan. Saan ka ngagpasada? Taday taag chicks mo lang tar aramidaw. Saan kanumat tan nga agpaspasada ni Kabadong maray? Day, apay kanungay, maray. Saan kanu napalubosan ni Marito yung agpasada? Taadda kanu chicks na. Ay, laklakayan mo tan, ang ag-chicks pa'y laay. Anda ayamot lin na kayan? Sa bagay, ang nagkuna nga da chicks na. Kano iso ti pagchichismisan dagiti babae dito tersina? Amangan mo't no chismis laang dayta, maray. Nungay pudnaw. Agasamot nga men, tauray la agpabanglaw kung agisputi nga mapan agpasada.
Kuwaro, nadamag mo ka din. Asaanan ngagpasada ni tatam abado. Ay, nasayahat mat no kastanggay. Ay baka pasada kan, kaanakan. Una, tawanan ti kainagaw ko kadagiti pasahiraos. Iso nga agagagat ka ngagpasada. Inak nga rin nagpasada ang kay. Agdigos ka pa'y mo't kuwaro. Sana na, apay pailaang. Kababain mo't kadagiti chicks apasayros mo. No saan ka ngagdigos. Sana nang kail. At ulamin deta digos-digaws. Agsapatos ka kumamot kuwaro. Huston dito chinilas ko, Natalia ni Tibaraw. Siya kitiluklok ko man. Kunam siguro sana ka makalibas. Nyangit ti Selvina da ito'y tawa. No jak umuli di tayo. Apay ba daw? Ayatar arami daw. Tuyek. Saan ka amakarwan? Dito'y kalaong balay. Agur-uray dagiti pasaheros kaw. Pasaheros mo at chicks ti kahit masawan. Kanya. Ay sana mabali na rumor ka. No kasapulan nga Italika. Italika. Ay. Apay nga awan matan ni badong dito'y paradaan. Sana ngagpasada ni Tata ba daw? Dito'y tricycle ko ti pagluganan yawn. Saan mi akayat ti aglugan dita tricycle mo? Nagninamot ti singir mo. O di libre, no da kayo ababalasang. Kan may isa, nagbangsit ka mo. Saan mo't unay? Aguray kamilangan iti sabali at pagluganan mi. Agudong kan sa manain kagawad. Ay, wan, kwarog. Mapanak man gumulpi iti lakaw. Ay kataglugan ka na iti tricycle ka o tay tulod ka. Ay, saan? Ha? Jakla kaya ti aglugan dita tricycle mo. Nagsadot kamot nga agbagkat iti karga. Ay, awan pa'y pasaheros ko, mate. Ay, wan ata di da kaya ti ugalay. Ningamin ka ba dong? Naanos, nagagad nga agbagkat iti karga. Kung saan anangin at isingir na. Kan nabanglaw. Mabalinak mo't ngagdigaws. Kan agbalinak ko na naanaws. Day talagayam. Aw, kita ang nakmananggail. Anya ti makunam. Dek. Nagwapo ka mo't kan kuwaro kaanakan. Nagdi ko sa gayam. Kapay mo't. Saan mo na damagay? Nasaya at ata nagdigosak. Mas dawa ka ron. Nagdigosak tapno saan da kaliklikan dagiti pasahiros ka. Ay naglayingan dito ka anak. Banang, agpalakpak ka mo't Makapalpalakpak. Sige kiti. Para agpalakpak lang mo't. Aw. Oh, dayta. Nagpalakpak ako. Palakpak ka. Sa dino ti papanan niyaw, tataba daw. Nanatuyang. Mapan kami man agdate dita kapitulyaw ko arab. Itulod kayo na. Na, kaslaad na nagbaliw iti langam ako araw. Unya rad. Hanya tinaramid mo ko arab. Awan may. Nagdigo sa klaing may. Kan nagsukatak. Isumod lagayam nga da maangot ko ana pangluwa. Ala, aglugan tan ba daw? Talay, adun sapay agur-uray a pasahiraos. Da kayo pasahiros ka. Agpila kayo Agsubliya ka dagaw sa paman na maitulod ko dagito'y nga agasawa. Ni Kapitan Enteng. Paya-paya man ni kuwaro. Dita paradanda. Banang. Ay katsikan atimang payapay. Apay nga ibaon nakpaylaan. Sika nga ron, di ibabaon ko. Sikan timang payapay. Takaanakam. Kuwaro! Di nagsamot dengdenggan. Ipukaw mo amanganon. Nakitaom. Umay adagos dayta. Ay una niya. Shhh! Kuwaro! Manganan! Isinyas mo ngamin Sige man lang. Sinyas. Oh, dayta.
nakita natin sinyas mo amanganan. Kita umayon. Nagaliston. Ura na tumaray. Agpada kayo at talaga nga agulitag. Alisto no ayaban amangan. Apayang Kyle. Ura kalastin maray. Una, nakita ka sininyasan na kamanganay. Anyat si ng Kyle. Bana, nakaluto ka. Dandanin. Oh, nagang mo kwarog. Ay, kunak numanganay. Ay, inayaban ka ta ada imawag kanyak. Agiinom ka na pari badong kun aghamhamon kanu itigulo. Siya man ang tibaon niya. Si kagayam ti katatarakyan at siptanod. Ha? Pudno ang Kyle. Katuturodan kadagiti amin na tarod. Kung kunam sa lang may. Ay, akon kunaklaan. Uri na magam akan ni antim. Bana, anya ti makuna. Ay katwan, pudno amin dagiti imbaga ni Uncle mo. Kwarog. Ha? Intun maanawam ni tatam abadong. Agawid ka adagos ta nakasagan ti makat. Lah, ingkan. Umasigag amin na matawad, naglalaban tayo. Ams! Aglisi kayo manitipagnak. Tatabataw, agawit kan. Ha? Nagkunagin ka? Kaya't mo tag pinataydan? Ha? Agawit kan. Tanusan ka pa yung agawid. Agayabak itipuli sa mga alakan ka. Ay, diya ka butang na kita, Apulex. Ora pa isa nga batalyon dang umay. Tikat ko, laban pinatayan! Saan kami lumaban kan ka? Apa asaan? Takrut kan sa mga man. Ah, Kunan tupay ni Uncle Kaw, asak ti katuturidan na tanaw. ay sige man. Panagam. Sige, ang laban ta. Dito, saan nga lumaban? Dandugin ka man. Nakalisya. Nay. Sabi nga, natumbangot ni Tata ba daw? Nay, Tata ba daw? Bumangon ka dita. Agin lalaing ka. Kunamlan asino ka ngamin anatural. Yung tandak may laig, mate. Hagasan man kidi dito sugat ito yung muging ka. Ay, mabit lang. Taltalog pa'y dito ugot ti bayabas. Tayo ti tapal ko dito muging baw. Ay, kataltalam nga rodin nagadupay lasaw, mate. Agoray ka tagong takpay. Anya, ay, nagsakitan na ito yung muging ka. Oh, anya ngay. Aginom ka pa'y iti arak. Ha? Di ka lang mapain. Laklakayan kan. Imbes ko mga agaramid kay tinasayap. Puro pa kay babay nan kang aramid daw. Taltalam kidain, tay tapal maun. Nay, apay maray. Anyat sindam. Nagadumot ti na isingit di tangipan mo akas la bulong. Galngalag ko madya ugot ti bayabas. Ta iso ti tapal ko iti muging ni badungkaw. Ngamdya mangalngal. Iso at tinaltal ko na. Apay, masapul pa'y lang amin angal-ngalem aya. Ay, tinaltal mo pa'y. Un ata nabisbisa ka naw. Ang amamaray. Manipod tinapalak jay muging ni badungkaw. Nagbalbaliwon sika. Di ka man? Wun maray. Naglaang ana itapal ijay muging na jay bulong ti bayabas. Kabigatan na, saan pa yan nagkapay, napanin adago si jay bangkag. Na, karkar na, no kasta. Ay! Makaaga sa kaun maray! Na, Naggapuang ka ba, dog? Dita bangkag, maray. Itaman pa anapan ka dita bangkag. Mula, di bangkag may iti aduan na tayo, maray. Saan ka nabartak ita? Ay, nagbalbaliw ako na, maray. Idi lakal man nakarkaritam dagiti karubam. Amok, maray. Dandani pa'y dinanog mo ni Kwaraw. Namin pinsan na nagbalbaliw ako. Saan ako nasakit ti ulaw dito'y barangay, maray. Tas kan nga gridam kayo anay bag, kanagiti tanod mo, kwaro. Tapayang Kyle. Ni tatam abadong no mabartag. Agwala kan agpukapukaw.
Sakit ti ulo mo't day di alakay. Wala raw. Isu lang ti pambantayan may. Umaak. Mga yabak iti pulis da tiliwan dalangan. Ang mong kaasimot ni nana tuyang. Kasana. Tunggal ada umawag kanyak. Nilata pari badong ti reklamo da. Nga gwalwala. Makauma mo ti agan anaway ti lakay. Kaano nga taayag agpatingga. Ti kalukwan ni tatam abadong. Sabay kumatapod no day tangay bagbagam tatabadaw. Kaya no saan akong nga gininom ko araw. Apay, nadamag mo na nagbartekak manay. Saan pa'y matkit day? Panagnakak, nagbalbaliw akaw ko araw. Saan akong nga agwala. Mala, aglugan ka nga rudan iti tricycle ka. Tay tulod ka na di balayaw. Mas daawat takalaat ang nagbalbaliw ni Kabadong. Aya, kat no inistorya kanyak ni Marituyang, ajay nginalngal na abayabas ti nakaagas ken ni Badong na. Patpat tiyamot day jay ako marita. Mabalin ka di ama kaagas iti kinaloko, ti may sa tao, ti nginalngala, bulong ti bayabas. Kastamot nga min ti imbagana. Ngam talaga ang nagbalbaliw ni Kabadong. Kano iso ti bakit kitak nga agwalwalis di ta arubayan da iti binigat. Aglablabapay Ay, nagswerte mo ni Marituyang nukas ka. Agkoy kuyakoy laang. Para ibabaon laang ang ter aramiden na. Mamati aksan. At talaga anabilag dya inyagas ni Marituyang kan ni Paribadaw. Apay nga. Tajakbat labakitan ni Kwarog di ta paraangan da. Kano na pa nagpasada. Saan nga may nangalda? Umay tulat taan, numabising. Ay, sa bagay mo't kat di Parintay! Paray! Pare badong, apay? Magkapuwak ni tayo paray. Narabiyana. Kanikwaraw. Ay na, nabartek. Anya? Ha? Pagpaitulod ako makingkuha na. Ang nabartek may. Kunak nga gawid kami. Ang kunana kaya napaytaginaw. Na. Iso matlagayam. Nga awan di ta paraangan da. Ay, diyak maanawan paray. Iso si kalangan ti mapan mga nawaking kuha na. Ay sus, delikado. No makita na iti pulis. Unya, mangtid kayo ti kwarta? Kapitan ni Uncle Kao. Isu ni Kapitan Intay, isu mangtid kayo ti kwarta. Ay, Kwarog. Araramidam. Aw, dahito ni Uncle Kwa Kapitan. Nagtaragyan niya. Apay yan dumawdawat kay ti kwarta, Kwarog. Ay, kahit ko ba'y nga rin tiyaginom iti arag. Saram tinagan ko Ito lang, mate. Agawita. Kababain kay tangar aramidam. Diyak pa'y kaya tiyagawid ang kail. Agawitan ko lakit. Sana ka mabutang kan kang kail. Isu di nakpilitan, tadyak pa'y kaya tiyagaway. Nadamag mon maray, jay inaramid ni Kwarog ijay ilay. Wen amaray, siyak pa'y muti ko nam. Anya tinadamag ma. Sigon iti istorya, nabartak ni Kwarog ijay ilay. Ta inawis dagiti barkada na. Day tala ang tinadamag ma. Kano pinanawan ni Kapitan ang nagwala-wala ijay ilay. Ay sos, imbabain na ti kabildatan no kasta. Ay katun na, talaga nga imbabain nan ti barangay tayaw. Anya lang nga ti maibaga dagiti tao. Chip tanod, nabartak ang nagwalwala di ta ilay. Nagbalbaliwan ni Badungkaw. Ita, naisuka mo ni Kwaraw nga garamid iti kalukwa. Agproblema akong banang. Diya kung ambot karamidag. Taan niya ti problema. Di Kwarog artak manan. Ay, di ta masubok ti kinalaing mo, akas kapitan. Subsubukan nagsangag peso. Ita, awan man di ta paradaan da. Ay, sa di numan nga tan tinapnapanan na. Kapitan! Kapitan! Na, Apay marituya. Ay saus, ni Kwarog, nabartag. Nabartak pa na. Agwala-wala ijay kalsada.
umay mo anawaan. Ay, Ay, anya nga iti aramidem dita, inteng. Ay, nagpanimid kamutan. Ingkaaganawan Ay, naskan nga erikap ko dati tersina. Tanariga to, no umay agwala dito ni Kwarog. Ama nga no maperdi dagiti lakaw. Apay, agwalwala man na iya, maray. Wan. Adda ka nga ni Jibanggag mo. Isuan ni Marito yung tinapan na ngayab ka ni Kapitan. Kunakon kay, talaga sakit ti ulam, day ta kwaraw. Pampanunutek nga raw. Ang mga numabalinmat nga agasan ni Marito yung ni Kwarog. Ay, wala niya. Di agas ni tuyang kau, ay nabilag kay. nabadlog ako ang mga anawa ka ni Kwarog. Hindi mo't lapaanawan. Ay, kaubingan na ngamin paray, kapigpig sana. Siyak mo't ti karatsin nan. Padasam nga ta di agas ni tuyang ko paray. Anya nga agas asasawam pare madaw. Di inyagas na kanya. Di nangalngal abulong ti bayabas. Nagasan na ka pare madaw. Isumay, kit kita ba? Limpyo account. Sana ko na mamartek paray. Wala niya. Aguri ka pare, tamapan ko iyara sa askin ni tuyang kau. Ngagngal-ngal manay, iti bulong, ti bayaba. Nasaya at mo't kapitan, ta nakaturugan ni Kwaraw. Wala marituya. Nabandog ang nagpukka-pukkaw. Nangalngal kun to'y bayabas. Aya man ang ata, amo ka sana nalakat yung ngal-ngal iti napapaitabulong. Awan anyaman na kapitan. Kaya't kulaunay ti makatulong kadagitang kasapulan. Sige, agasam nga rudon ni Kwarog. Ala, aglisi kang raw, kapitan. Apay masakol nga aglisi akpay. Talaga akas tano agag-aga sa kapitan. Narigatan nukila at ngagkulagtay ni Kwaraw. Ne, kumay matan ni Kwarog, ajak pala inay ayaban. Ay, tiyan mo na siguro akit mangantayon. Katyak pa'y mat nakaisaan. Enta ka di pangibaw nam kanya. Ay kat jesigod Mapan ka aganawa ka nagtiag luko-luko na partek. Unang kay, sige, no problem. Ne, epektibo sa ngagpeso. Di agas ni Marituya. Ay ka, nasaya at mat no nagbalbaliwan ni Kwaraw. Ni Kapitan Enteng. Kapitan, ado pa'y dagiti libre asimilyati ka pa'y? Ay kat ado pa'y Marituya. Umay kami man mangala iti imulami kinibadong ije bangkagmay. Ay kat wala. Ada pa'y kakawano kayat mo. Alaman nga raw, Kapitan, nayunak iti similyati kakao. Mano apoon, ti kayat mo Marituya. Uray dua gasot asimilya ti kapay, kan sanga gasot a kakao, Kapitan. Ala, umay ka nga ruda. Ta mapantay tinarsari. Ay, agyaman na, Kapitan. Ay! Nagadumit to day tayo nalam asimilya tuyang. Siyempre imulak ijay igid ti bangkag ta. Uray no kasta, sobrala tamo day tayo nalam. Dito'y arubayan ti balay ta nga imulak ti daduma. Agmula ka iti kapay, dito arubayan. Kag man ano kumangay. Ay delikado no agmula ka ki dita ti kakawkin kapay. Anya delikado. Apay di mo makita. Anakawaya dita nga to ti kable ti kuryente. Ay nadanag mun ayaba daw. Ay agar aramid ka tuyang. Ay basta, agmula ak ditaw, peryaw. Kanya. Adda libre dita ang merienda no kayat mo, kabadaw. Nay. Hadamang agpaisaw. Naimbag ta daimbati da dito ya. Nabati dagiti tauhan, ti agar arami diti kuryente. Apay, adamanan na perdi dita away ring ti kuryente, maray. Ay, saan? Mapandaag po kan kadagiti sangati kayo iti asidagdag iti kable ti kuryente. Ay, Ay, madi no adda kayo iti asidag ti kable. Nang runa no daata. day tangarod kahit. Iso ano mabalain, awan ko mati agmula iti asidag ti kable ti kuryente. Inteng, sayang mat, jay sangat ti mangga. Ado pa'y matibungan Ay, nas ka na may katbanang. Anya,
Dakkel ngamin. Abungan na ti kabli ti kuryente. Ay, kalpasan at tinartaripatok ka na imbag tadumakkel. Ita, pukanam laeng. Dagiti masik na ti nangibag abana sana siyak. Ah, Iso na kumati umayamang pukan. Hanggang kunakmet nga uray siya kun. kasta aya. Sa bagay, delikado matkit din nga agpaiso. Nasayat mo, tapno madalusan da amin na kayo ang makasalita. When nangrunan agbagyaw, ay, delikado. Iso pukan tatisa nga timanggam hanang. Ay, wunan inteng. Ngam na tilaang sangana saan ajay puun na. Nya, sapay naglalang to dagiti mulak nga bukada, wangkan. Nas ka na pukanam na kita, kwarog. Apay nga Nagkunang amin mat nga agmula kiti abukadom di tasilig. Numabalin la kumaparutan. Di alis ko kumanang kail. Loko, mabalin ano higanti ka. Tapno nalaka apag utom laag. Unan niya. Ay, sige. Putdan talangan ti murdong na ang kail. Sayang mait. Sikat ti makaamu kwarog. Ti naskay. Sana dumanon iti kabli ti kuryente. Ay, naimbag man ta saan daa basta pinukan ti avocado. Apay, kaya basta pukanan dalatan. Sa bagay, husto ka, kwarog. No siyak laang, ay, jak ito law. Anya? Saan mat akayo laang, no di kat mula, pukanong kidain. Kat nung maka-aksidente nga Saan? Adayo day ta iti bituka. No ammom lakit day tar aramidom. Aya? Sayang kit di ti batog ti kabli ti kuryente No saan mo kit din amulaan iti pakairanudan. Yan. Kas makitayo. Nadadosanan, nagiti murdong nagiti kayo. Iti asidag nagiti kabli ti kuryente tayo. Ay, wag, kapitan. Kitaan nyo. No, ada kayo dita apasansadi. Putdan nyo. Wait, pare. Nalawag day ta. Common sense. Kan kasama tadi kay agipagpagod iti nuwangon no baka. Iti posti ti kuryente. Ipalpalagip ko la ay. Wag, kapitan. Uray saan tayo nga elektrisyan. No, amu tayo ti tumulong para ti pagsayatan ti kuryente tayo. Maragsakan na, kada tayo. Kuna ni Kapitan Dayta? Wait. Iso ka malay, ti panagmulam iti kakao kin kapay. Dita asidag ti kabli ti kuryente. Patsyemba Dayta, Kapitan. Kit saan mat ngagtrabaho iti kumpanya ti kuryente. Anya. Kapitan, ng bibiyangan na kidan, tiling niya ti daduma dita. Ipalpalagip na lang, may kadag iti kabaranggayan tayo. Saan akam malay ti panagmulak iti solarkaw? Anya. Ay, parutan da kita mulan. Ita, tababasi dabay. Ay saan? Ijay dan adumadakkel. Taabunwak iti ustaw. Ay, tasukir ka talaga, bakitan? Nukas ta akman, adaga po na. Ay, makamu ka man langay. Ay, manulang atawan tinaglabas. Nagsaringit man ang dagiti kayo. Uwan nga ron, parang. Adda man ang dagiti umaymang dalos ka nagpukan iti kayo. Natural lang. No, makasaliti pagdalanan ti kuryente. Sa bagay, delikado mat ngamen. Agore ka. Putdan dalang ti murdong ken sangsanga dagiti kayo. Saan da po kanin? Wen. Ay na. Ugalin ti bumakit agkamali. Di pa ikit din agsangit din dagiti kayo dita. Na, Kumusta ngay dagiti ilalanyo amulayo akapay nanatuyang. Ay kudim makaldan. Nagbunga da pa yan. Nimbag kayo pay. Ang dagiti abukado amulak. Awanain. Sa nabala
tanapot dandalaang maut. Sa bagay, agbunga mo't siguro dagiti nabati asangana. Ay, kwarog, no awan taramidam, umay ka mangki di tatangdanan ka. Ha? Anya nga iti ipaaramid yo kanyak. Agburas tayo iti bunga ti kapay kun kakao. Ay, katuna, nanatuyang. Tumatangak man iti napuskol agwantis mo, Mare. Pangusaram aya itinapos ko agwantes. Pagwantis ka, ama pa nagburas iti bunga ti kakao, kin kape. Ay, naimbag kayo pa, itaburasin nyo gaya mong tibunga timulayaw. Ay na, masapol atan ay. Ibusin mo tandag iti bilig nga itayam. Aya, ay kan may sa, nanginay tan ti presyo dagiti kape. Dahita nga ron kay ti kunada. Barang maranaan pa iti nangina, Maray. Mabit laang. Ato ti guantes, kabadaw. Magyaman na, Maray. At to'y Mike, ti bayad ka. Tatabanaw, pakiyawat yung manday tatimba plastic. Anya? Masapul nga ulit ti kapay, tapno mapuros ko dagiti bunga na. Ay, saan na yung kuwaraw? Anya? Di ka nagtuloy ng umulay. Delikadaw. At da kablay ti kurinti dita. Ha? Ay, imbag ta nakita yaw, tatabadaw. Way, namungad da kablay dita. Sungaglisi ka, tapo ka naglangay. Ang mga nuagungat ni nana to yan. Ay, di ka danag, siyak ti makamaw, kuwaraw. Aw, matumban day tapukpukanin yung akapay, tatabadaw. Aw, ayaw, tatabadaw. Ne, tatabadaw. Anyat mapasbasama kay. Ayun, ayun, kunaknoan niya tinapasama kun ba daw? Pinukan ko lang ti mula makapay. Kit na isalapay mo iti kablay. Delikado na ito yan, tatabadaw. Ha? Ay, saus, maurura mo ti kapay. Umas asaw. Ay, mabitlaan. Taumawag ak iti kumpanya ti kuryente. Ay, alaman nga ron kuwaraw. Kartangam. Ay, kulak no da kami laang tiyawan kuryente na. Uramot gayam sika, kagawad ko na. Itay pa'y nag-brown out, kapitan. Apa yung kata? Ada ka no problema, ija ayan damari tuyang. Anya? Na isalat asa nga kun bulong ti kayaw, iti kablay. Anya? Isaw ti mapandait katan. Yay. Ay, katay, kinaisalat asanga ti kapay, iti kablay, tuyan. Ay, agyamanak, imbaglakit din, taimawag at agos ni Kwaraw. Ay, just kika kay diya, bakitan. Dandaniya ko. Badaong, Naimbaglangan na, tanagwantisak inay, itinapuskol. Tanusan ay nataya ko na. ay, badaong. Sukir kanto mga minabakitan. Mati ko nadala nga ronin, nipilin mo pa ilang, Mike. Diya mga rodam mo akas di ti mapasamak. Hinton maminsan, ipangag mo nga may, di ipagbaganaking ka. Ay, napasensya ka lakuman, badaong. Di mo urayay nga dadaka sa mapasamak. Sa kanto kuma, pasensya ka na, badaw. Ay, surun ka. Isumot lagayam ang nagpukaw ti silaw. Takas tagayam tinapasama, kwarog. Unantay, kastaunay ada nagkuitay. Ay, talaga delikado. Naimbaglakit di tapinutid ni inting jay sanga timulak amangga iti arubayan may. Uray siya nga raw dantay. Naimbag ta naputid mo timulak nga bukadaw. Ay, sana bali akastan. Tinapatag. Makasigurado tayo anatalged tayo. Ita, mayat ka man windusan. Ikatamon, nagitikapi amulam ijay. Anya, Way, ikatamon. Sa narumbang nga ijay dangag, tubaw. anya ngay kumateramidaw. Ay, kit parutan mo na. Narigat no dumakil tumanin da ijay. Ay, sayang. Sayang talaga. Tatagisayangin na pala eh. Ay, badaong. Apay, di ka pala nadidigra, itinapasama ka niya. Saan akas tati kayat ko asawain? Mala, sige.
Very good. Tuyan. Bumulod akman iti palakin baritan, paray. An-anom na gitangay, pare Badong. Kalyag, tipon dagiti kape ni Tuyan ko, paray. Masapol, may kadan. Ay, wala. Nasaysaya at ngay katanyak. Ta ang mga namaulik. Kat pumayson nga da makuryente amatay. Dahita nga rudkit, paray. Sige. Inakirwar ti bulbuludan. Ta kaduan ka man na mapanpare. Ay na, ayun man nga rud, paray. Tapno mabibiyay. Adeta, nalpasan, anay katbikan ni pare Badong. Nagiti nakabula pinuon ti kapi iti batong ti kable. Marituya. Ay na agyaman na kapitan, tay may katimulong kada kamay. Awan niya man na. Kas agkakaruba, agtitindulong tayo ah. Ay, dakkel ayaman ka o kapitan. Unay nga minin, tinapasamak. Ito nakita mo, tinapasamak. Liklikan nyo ah, tiyag mula iti batong dagiti kable ti kuryente. Talaga saan kapitan, nadidigraak mo tin itinapasamak. Nasaya ah, naglawad di bangkagyo, apagmulaan nyo. Dito'y paimot. Un nga rod kapitan, agbababawi ah. Nagasat kayo pa lang ah, ta saan na napurwan ni pare Badong. Ay, jak lakit di mapakawan ti bagay. No dadakas anapasamak kadakwada kinikwaraw kapitan. Ala husto, nalpasan ti amin. Tinapatag, among itan ti aramidem, marituya. Wan, kapitan! Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?